Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nausal. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central o Eastern Visayas. Ako si Anan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Patay ang usa ka batan-on nga gikan lang yung mutpiyansa. Kinahuman pawani og mapala dito sa Barangay Basak, Dakbayan sa Mandawi kagabi. Giimbestigahan pa sa kapulisan ang motibo sa krimen. Ang report ni Nico Sereno. Patay diha-diha ang 20 anyos nga si Nico Nino Perez sa pagpamusil alas 6 kagabi sa North Road, sakop sa Barangay Basak. Sakay siya sa taxi uban ng iyang inahan, dihang kalit lang gipauwanan og mga bala. Nadala sa ospital ang iyang 60 anyos nga inahan nga natapsingan. Nasayran nga gikan ang mga biktima sa Consolacion Police Station kay mipiyansa. Lakip si Perez sa nadakpan sa operasyon sa maong istasyonan ni adtong weekend. Na istorya dito nga nakita nahunong ng taxi tungod kay nag-red light nga nagsunod nga motor ni naaw sa motor gilakaw nga gidulito po sila dito sa taxi. Kunya human isibat ang motor padung napod sa Dias Kanduman niliko ni Sutoy. Nakig-alayo na ang kapulisan sa Mandawi sa ilang counterpart sa Konsolasyon aron makahipos og dugang impormasyon. Daghang motibo ang gitanaw, lakip na niini ang anggulo sa drogas. Initial pa nga kuha na mo sir, drug related ni siya sir. Pero magkuha pa may halaing anggol basig na ilang nga suko kuhaan niya nga na yung grasya niya uban. Ato i-welcome sa ubang anggolan ni. Wa pa namo nakuha og habig ang pamilya sa biktima. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Atensyon sa mga Christmas carolers o manay-gunay. Higpit ng ginili karon ang pagpanaygon din sa Dakbayan, Sugbo. Samtang Christmas party sa mga pribadong kumpanya, gidiscourage usab sa Cebu City Hall. Ano ang report? Sa kamanduan ni Mayor Edgardo Labilla, higpit nga gidili ang pagpanaygon sa kabatayan ug bisan sa masakinan. Kini bisan og mauna-unta ang naandan sukad kaniadto apan tungod sa kasamtangang sitwasyon. Idili una kini. Gustong masiguro sa syudad nga dili mo katap ang virus tungod sa paglatagaw sa mga manaygunay nga bisan asang dapita posibleng anaa ang COVID-19. Ang musupak sa mando magatubang og silot. Hinaot nga masabtan sa atong mga manaygunay nga pareho sa ubang mga tradisyon nato nga ato unang gipostpone wa una nato ipahigayon karon tungod ni amanta sa taliwa sa usa ka pandemic. Samtang panawagan sa mayor sa tanang pribadong establishmento sa syudad nga dili lang una magpahigayon og Christmas party. Kinitungod kay dili malikayan ang mass gathering panahon sa party. Hinuon ang nara sa kumpanya kung mohimo og party apan kung masakpan nga adunay mass gathering siguradong manubag kini. Base sa gipatuman nga health protocol sa kagamhanan, gidasunan usab kini sa Department of Health. Matod ni Direktor Jaime Bernadas nga dili pagyud angayan ang pagpahigayon og party atol sa Pasko. Kinitungod kay anaa paghihapon ang dakong hulga sa coronavirus. Kay mahisgot ang party, mas gathering man gyud kasagaran, wa may party nga mag-inusara. So that o
mag-mass gathering, so ni-violate sila. Personally, ingon ko nga dili ta. Kay wala patay katungod nga maglingaw-lingaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nagmihit karon ang pondo sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Tungod ini maglisod pa og tabang ang dakbayan sa mga apektado karon sa bagyo dito sa Bicol Region. Siloan meron din ang sa detalye. Gibana-bana ni Najel Banyasya, hepe sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga 10 milyones pesos ang nahabiling pondo sa Quick Response Team sa Dakbayan. Tungod ni ini, itagana na lang kini aron magamit sa katapusang mga adlaw karong tuiga. Nabalaka si Banyasya nga kung kuhaan pa ang pondo sa Calamity Fund, wala na unya magamit ang City Hall kung ugaling adunay mga emerhensiya nga motumaw sama sa bagyo. November gani up to sa December, ang bagyo mo us na. Naana din isa sa Central Philippines. Mo ni atong gipangandaman. Samtang giangko ni Mayor Jonard Ahongchan nga wala na'y pondo ang Dakbayan aron ihinabang sa mga biktima sa bagyo sa Bicol. Apan bisan pa man niini, nakapadagi hapon ang Dakbayan og 500 ka mga sakong bugas nga gipaagi niya sa Police Regional Office 7. Gipasabot hinuon sa mayor nga tampo-tampo kini sa mga upunganon ug dili gikan sa panudlanan sa Dakbayan. Gawa sa bugas, mga dugang relief packs ug used clothing ang nadawat usab sa City Hall gikan sa mga upunganon. Wala gi bisag piso ani nga gikan sa panudlanan sa ato ang gobyerno, no? Puros gini mga hinabang gikan sa mga upunganon. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Wagi hapon itugot sa lungsod sa Minglanilla ang paghaya sa mga patay bisan kun dili COVID-19 ang namatyan. Subay kini sa executive order nga gipagawas sa mayor. Ang report ni Femery Dumabo. Tigagigayon ba 3 days? Sus, wa may kabantay nga doon na day positive ni Bilar dito. Karon na hitabo, wa tag di 3 days nangatakdan ang siyam ka tawo. Dugang ni Minglanilla Mayor Elanito Peña nga ubos na unta sa napo ang aktibo nga kaso sa lungsod. Apan karon dula na usab sa 20 ang kaso tungod sa insidente sa pagkatakod tungod sa Bilar. Gistop na ko basta wanay Bilar, ditso na gyud lubong. Oh, sugod atong mga 2 weeks na ro. Sa labing uwahing talaan sa lungsod, sa 599 ka mga kaso sa COVID-19, 17 niini ang mga aktibong kaso. 555 ang mga naayo na, samtang 27 ang namatay. Samtang 75% lang sa kapasidad ang tugutang makasud sa munisipyo. Higpit usabang pagpatuman sa no face mask o no face shield, no entry policy. Kuha sabong temperatura o pasuwatan sa ilang mga ngan ang bisita alang sa contact tracing. Gialihan og plastik ang matag lamisa nga moatiman sa mga bisita sa munisipyo. Og bisan ang lamisa sa Mayor Sud sa iyang buhatan, adunay bildo nga nagsilbing aligikan sa iyang mga bisita. Gawa sa face mask o face shield, nagsulob usab og personal protective equipment ang mayor. Kay one time go dire katong nasudlan may hapit every department nga igo may dire. Mo to akong distrikto na gyud nga kada sud ni face mask, face shield nga social distancing gyud. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa silos, 33 anyos nga lalaki patay, human bunali og para di kabra sa ulo sa live-in partner sa gikatex nini. Si Luan Merondina sa report. Nakabsan gayud sa kinabuhi si Rogelio Fernandez Jr., 33 anyos, mulupyo sa Basdako, Barangay San Vicente, Olango Island. Kini human mahiagom ug samad sa ulo, human bunali og bara di kabra sa suspitsadong si Hikami Hudaya, 34 anyos, usa ka mananagat. Mato ni Police Captain Genesis Aniversario, hepe sa Police Station 1, nagduda ang suspitsado nga may relasyon ang iyang kapuyo ug ang biktimang si Rogelio. Gikatahong mitex ang biktima sa live-in partner sa suspect, kay tupihan niya ang anak ni ini nga libre. Apan ang suspitsado na diay, ang may reply sa text message sa biktima ug mao'y nakigtagbo didto sa sitio Pagutlan alas 8 kagabi niadtong Domingo, dala na ang bara di kabra. Iyan ang itago daan kay
pag makita niya nga moabot, ma-confirm ang iyang una nga nagis may relasyon murag mo tong gawas ma'am sa ano yung kalagot ma'am ba. Okay. Which is nakita magyud niadto magyud sa place nga nagsabot sila mag-meet sa iyang kapuyo, pero siya na to nag-text ma'am. Human sa hitabo, daling miikyas ang suspitsado, luwan sa usa ka motor bangka, paingon sa mainland Lapu-Lapu City. Sa wala pa ang hitabo, may naagi sa dapit ug nakamatikod nga nagkalalis pa ang biktima ug ang suspitsado. Naay murag naglalis ang iyang sulti pero wa gid siya nakita nga nag-away sila, nagkampong kay ilakaw naman dahil siya ma'am, ipaslaytan niya daw. Kaya pag nakaduog siya sulti ayaw ilabot dire, kaya amuara ning away. Oto ni awa na po siya nagsunang naay siya tabang sa mga katawan nga duol dito. Pinaagi sa Abag sa Liloan Police Station, nasubay ang nahimutangan sa suspitsado kinsa gikatahong mitago sa panimay sa iya mga kabanay sa Liloan ug ilang naaresto kaganihang buntag. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda. Samtang nagpadayon kini mga seminar ubang intervention nga gihimo sa mga driver sa series bus human sa mga aksidenteng nahitabo, aminado ang tagduma sa kumpanya makapidto gyud kini sa gidaghanon sa mga buses nga nagdagan sa kadalanan. Ano ang report ni Nico Serino? Sa pagpadayon sa seminar alang sa mga drivers sa Ceres buses, daw sa gihatagan sila og exam sa taga-LTO karong adlaw. Kabahin kini sa defensive driving techniques ug mga palisiya. Ang seminar sa mga drivers gipasiugdahan sa LTO, LTFRB, Highway Patrol Group ug mga traffic units sa mga local government units. Kabahin kini sa mga intervention nga gihimo taliwa sa mga aksidente nga naglambigit sa mga buses sa kompanya karong bag-o. Gawas sa seminar gipaubos sab sila sa drug test. Gatusan na kanila ang napangayuan og urine sample ug matud sa tagduma, negatibo ang resulta. 205 drivers nga naka-undergo drug testing, and out of 205 got a negative result from the drug testing. As of now, nagsige kaming continue drug testing simultaneously siya sa duha ka branch. Pipila sa mga drivers nga among nahinabi miangkon nga nasakitan nga maduhig ang pangan sa kompanya sa mga aksidente. Sakit kay sir, oy. Kay dili beta ingon magtuyo tag disgrasya. Ang amo sir, naami pamilya nga giunahuna nga nag-drive mi among dedikasyon sa pagbiyahe ba. Unya gamay lang sipit ni Juan Tampulano datanan. Tanan dato kanang motor dato may seminaron kay mga buot na sila. Taka laglusot. Kami nagtinarong sila taka glusot. Pipila ka adlaw pa nga mulanat ang seminar, diin sagad by batch ang mapaubos niini. Gumikan ni ining mga seminar ug ubang interventions nga gihimo sa kompanya sa ilang mga drivers ug mga konduktor, aminado sila nga magkuwang gyud ang mga buses nga nagbiyahe sa kadalanan karon ug magnihit ang kasakyan sa mga pasahero. Apan nangayo sila sa pagsabot sa mga tawo sanglit temporaryo raman kini. Ngihit sa gyud ang bus karon, pero after ani mahuman ni siya karon, mahuman ni by tomorrow. So expect by Thursday siguro, matapos ni siya, so mabalik na gini og fully operated na tarong ng bus. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, usa sa mga bag-ong nagpositibo sa COVID-19, maoy labing uwahing nakalas. Nag-edad og 80 anyos ang labing uwahing biktima sa COVID-19 nga taga-lungsod sa La Libertad. Si Chelo Valiena sa report. Nakabsan ang 80 anyos nga lalaki human mada sa Negros Oriental Provincial Hospital niadtong Nobyembre 1 tungod sa komplikasyon sa COVID-19. Unang gida ang pasyente sa usa ka community hospital sa Bukirang Bahin sa lungsod sa La Libertad tungod sa sakit nga pneumonia. Gibalhin dayon sa public hospital sa Dumaguete City tungod sa pagduda nga natakdan siya sa COVID-19 didto sa Gihulngan City. Siya na ang usa sa 19 ka bag-ong kaso sa COVID-19 ug ika-11 nga nakalas tungod sa virus. Sa 19 ka bag-ong kaso, misaka na sa 423 ang kinatibuk ang nagpositibo sa lalawigan. 147 niini active cases. Miabot na usab sa 265 ang recoveries. Samtang naalarma ang Provincial Interagency Task Force sa pagsulbong sa mga kaso sa COVID-19 sa Negros Oriental. Apan gitataw hinuon sa tigpamaaba ug Assistant Provincial Health Officer nga menos ra gihapon ang mga kaso sa lalawigan itandi sa mga kaso sa dakbayan sa Sugbo ug Bacolod City.
Alarming ni sa atong mga katauhan nga kinahanglan ta mosuot sa proper health protocol. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Anyos nga lalaki patay human gikatahong naigo sa kilat. Pasado alas 5 kagahapon sa hapon sa Coastal Highway sa lungsod sa Cordova. Si Luan Mirondina adunay live update. May Bob, gisuwayan paunta pag-revive sa mga sakop sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Cordova ang biktima apan gideklara na kining dead on arrival sa Tambalanan. Gipahimutang karon dinhi sa Coastal Highway sa ibabaw Cordova kining gamayng cross sa dapit diin natumba ang biktima. Ang 30 anyos nga si Parlito Rigual kinsa naglakaw niadtong higayuna misaysay nga nakasugat pa niya ang biktima nga si Michael Hernaez nga nagbisikleta pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Pag buto gyud sa kilad nakita gyud ako siya nga naigo diri gyud sugod ba kanang ang ako nakita hayag kay murag kanang suga nga bombila puti kanang napawong ra ko pananaw nya. Yupo ko kaya akong tiil ni ground pug apil. Wa malikayi ni Parlito nga ma-emosyonal tungod kay wa siya'y nahimo kundi ang pagpangayo na lang og tabang. Nakahila ko kay ung nahimo. Nya di kay ko kay mura ko gira mukuan gyud ako baka nang musus akong kuan ba ngay tabang nga okay nahimo. Nakuyawan ko kay mura magkanang kung wala siya, siguro okay na igo. Bakit kami naman duha daan eh. Pipila ka minutos, naabot ang ambulansya o gitabang sa mga sakop sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office si Hernaez. Wala man may nakita dito sa team mga traces ma'am, no? Naigo. So, probably it hit the ground. And basin, tungod kilat man ni siya. Nagbike man gud siya ma'am, that's metal. Nga basin dito ra ni grounded ba? Ang grounding mo ay nakakuan sa iya ha. Matod sa panguho sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office Cordova, Vincent Benitez, taga-Babag Lapu-Lapu City, ang 38 anyos nga biktima ug nagtrabaho sa Barangay Pahak. Apan didto kini miagi sa Coastal Highway sa Cordova kay kini ang shortcut nga agianan gikan sa Sudtungan. Matod sa mga otoridad, usa sa angay hinumduman matag higayon nga masinati ang pagpanugdog og kilat mao nga likayan nga mahimutang ka sa mga open space sa maniinit. Kay damor siya na kuanon sa kilat no because we have a normal kanang electric sa atong lawas ba. So mas dakpon pud siya sa kilat no. Pasidaan sa taga-disaster office nga lakip sa angay likayan kun adunay pagpanugdog og kilat mao ang paggamit og cellphone ilabi na sa mga dapit nga hawan ug way kataguan. Bob, sa weather advisory nga gipagawa sa Pag-asa Visayas kagahapon sa hapon, gipahimangnuan niini ang publiko nga magmabinantayon sa mga localized thunderstorms nga masinati sa Metro Cebu. Samtang karong hapon, Bob, laing localized thunderstorms na usab ang masinati, partikular na diha sa Hagna, Bohol ug sa mga silingang lungsod, lakip na sa Maasin City, Leyte ug sa mga silingang lungsod. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Mga timbangan nga limbungan sa merkado sa karbon giligsan sa pison. Mukapin sa 500 nga madipik tusong timbangan nga nasakmit sa Market Operations Division ang gipangguba gamit ang heavy equipment. Matod sa Market Administrator Erwin Cabales nga walay luna ang matikasan nga negosyante sa karbon. Isip warning mauuna kini ang ilang gihimo atol sa ceremonial destruction. Sagad sa mga timbangan, kuwang og timbang, ang uban walay rehistro ug ang uban daotang. Gipaningkamutan sa Market Authority nga malimpyuhan ang merkado gikan sa mga limbungang negosyante. Napulo ka mga residente sa Maumawan Island sa lungsod sa Bien Unido, Bohol nagpositibo sa COVID-19. Mato ni Dr. Yul Lopez, usa ka residente ang gihilantan, adunay ubo ug naglisod sa paginhawa maong gidakini sa ospital. Human gi-swab test, migawas nga positibo siya sa COVID-19. Sa gipahigayon nga contact tracing, laing siyang pa ang nagpositibo sa virus nga mga silingan ra usab sa pasyente diha sa isla. Nunot niini gihimo ang granular lockdown sa Purok 5 aron dili na mukuya na pa ang virus. Sa pagka-Nobyembre
Ang Bohol adunay 585 confirmed COVID-19 cases, din 110 ang active cases, 464 ang recoveries ug 11 ang namatay. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disda. Human migawas ang resulta sa piniliay sa pagka-presidente sa Estados Unidos, adunay paragtapok nga gipahigyaon sa downtown Los Angeles. Din gisaulog ang kadaugan ni President-elect Joseph Joe Biden. Dugang detalye nining maong balita pinaagi sa atong US-based correspondent nga tuwa manukad sa Los Angeles, California nga si Lino Paroni. This election has proved that every single one of us could make a change. Don't feel like you cannot make a change. You could do it! Kini ang panagtapok nga nahitabo sa Pershing Square sa downtown Los Angeles. Pipila ka oras human mugawas ang balita nga midaog si Joe Biden sa piniliay. Si Biden ang ika-46 nga presidente sa Amerika, samtang iyang running mate nga si Kamala Harris ang midaog sa pagka-vice presidente. Usa sa mga grupo nga mitambong sa tapok-tapok ang pipila ka mga miyembro sa United Teachers Los Angeles, ang unyon sa gibanabanang 33,000 ka mga magtutuldo sa pampublikang tungaan sa LA. And is there a particular issue that you want, you wish Biden and Harris to work right away on for the teachers? For me, I think it's the discrimination and how we deal with the pandemic in terms of race. So to me, that's the number one thing right away is, the racial injustice and having to do with coronavirus. I am actually from Cebu. See my shirt? I love Cebu. Kini karong resulta sa election will be the dawn that brings the light at the end of the tunnel. As mentioned by the newly elected President-elect Biden, that during his first 100 days, he will address the immigration policies and nag-ampo jud ko nga kung kinsa man mapili nga presidente is God's instrument to alleviate people's conditions. Susama usab ang baruganan sa pipila ka mga sugbuanon nga ato aron sa Kansas City sa kadaugan ni Biden. We are so glad and that we can live and look forward to the future because of this reign of decency and democratic principles being upheld. Someone who exhibits basic human decency and doesn't villainize immigrants, so it's really nice, and I'm excited for the future. Daghan ang malaumon nga sa paglingkod ni Biden mo arang-arang kondisyon sa nasod, ilabi na ang kahimtang sa mga immigrants. Ang mga tao ng gawas o mga champagne, nag-ablihan, nanggako sa bisag wa magkaila sa tunga sa dahan, ing ana ang ilang nahimo diri nga mode of celebration. Gikan din sa Los Angeles, California, ako si Lino Parone. Balitang Bisdak. Sa Eastern Visayas, dugang 48 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ay natala sa Department of Health Eastern Visayas alas 7 gabi. Tungod din, sumada na sa 7,365 ang total COVID-19 cases. Sa nasong rehiyon, 6,784 ang total recoveries human matala ang 121 ka mga dugang naayo. Samtang 510 na usab ang mga active cases. Misumada na sa 71 ang nagkalas sa bagong mga kaso usanin gikan sa Tacloban City, 12 sa Leyte, 30 sa Samar, 4 sa Eastern Samar, samtang usa sa Northern Samar. Sa mga nagpositibo, hapit tanan kanila mga close contact sa mga nagpositibo. Kansilado na ang naandan nga mga reliyosong kalihukan sa umaabot nga Sinulog 2021. Kini aron malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Kini ang nahukman sa tagdumala sa Basilica Minore del Santo Niño nga suportado usab sa lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Subo. Lakip sa kansilado ang Penitential Walk with Jesus sa opening salvo, Penitential Walk with Mary sa katapusang adlaw sa novena, traslasyon sa imahen, fluvial procession, reenactment sa unang bunyag ug ang solemn foot procession. Ang mga reliyosong kalihukan sagad dagsaan sa mga deboto. Ang mga religious activities
priorities iuswag atol sa ika-500 nga kasumaran sa Kristyanismo sa nasud nga nagsukad sa syudad sa Sugbo. Usa ka joint advisory kabahin niini ang gipirmahan sa mayor uban sa tanang mga stakeholders. Samtang sa kulturanhong aspeto, ang tanang kalihukan ipaagi sa virtual presentation sama sa street dancing, showdown o ubang mga kalihukan nga masaksihan pinaagi online. Isip kami sa gobyerno ni simpatiya, ninunot mi sa katuyuan sa simbahan. Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw November 10, 2020. Padayon natong gimonitor ang tropical storm Ulysses na igilayon sa 475 kilometro silangan ng Virac, Catanduanes na ay maximum sustained winds na 75 kilometers per hour dool sa sentro ug ang gustedness moabot sa 90 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa amihan ng kasadpan sa gikusgon na 15 kilometers per hour. Sulod sa atong 24 oras na forecast, ang Eastern Visayas kasama na ang Central Visayas makasinati na madag-umon na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Samtang na natay gi-issue og gi-raise na tropical cyclone wind signal number 1 sa Luzon ug sa Visayas. Sa Visayas, signal number 1 ang Northern Samar, northern portion of Samar, kasama na ang northern portion of Eastern Samar. Kini mga lugar makasinati sila ng 30 to 60 kilometers per hour na hangin or expected in 36 hours. Base sa atong latest track ng bagyong Ulysses, posible kini maglandfall sa may Quezon on Thursday morning ug magpaduol kini sa may Catanduanes ug Camarines Norte ugma sa hapon ug sa gabii. Karong gabi expected nato mo-intensify pa ang bagyong Ulysses into severe tropical storm ug moabot pa sa typhoon category before maglandfall. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, mayong adlaw. Dugang 11 ka confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad kagahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, 5 ang nadugang sa dakbayan sa Sugbo, samtang tag-usa sa Lapu-Lapu City ug siyudad sa Mandaue. Tungod niini, miabot na sa 10,308 ang total cases sa dakbayan sa Sugbo, 2,480 sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,570 sa siyudad sa Mandaue. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, 4 ang nadugang sa Sugbo. Walay mga bagong kaso sa Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Tungod niini misaka na ngadto sa 22,750 ang confirmed cases sa Riyon 7, 844 niini active cases. Misaka usab sa 20,546 ang recoveries human sa dugang 59 nga nangaayo. Sa Pilipinas, misaka na sa 398,449 ang mga kaso, 361,784 ang nakarecover, 29,018 ang active cases, samtang 7,647 ang nakalas. Miabot na usab sa 50,875,289 ang global cases, 33,236,545 ang mga nakarecover, samtang 1,262,622 na usab ang global deaths. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Siquijor, giatiman karon sa Municipal Agriculture Office sa lungsod sa Siquijor ang midagsa nga pawikan sa kabaybayunan sa maong lungsod. Lakip ang mga pawikan sa gilang endangered species, busa ginili ang pagpanguha o paghupot niini. Matod ni Engineer Joseph Marijes Dondipactor, Fisheries Coordinator sa lungsod sa Siquijor, nga doon na nakahanay nga mga programa ang Office of the Municipal Agriculture sa pagatiman sa mga pawikan. Kabahin sa mga programa mao ang paghanay o mga plano unsaon pagpreserbar sa pawikan. Auhag sa Office of the Municipal Agriculturist sa Tagalungsod nga mas maayong ipahibaw sa lungsod ang madagsa nga mga pawikan sa kabaybayunan inay kinihilabtan at imanon kini sa buhatan ug bukian pagbalik sa dagat kung managko na ang mga pawikan. Ang unang cause ana nakakaon sila og taga og silupin unya dili sila mahilisan hantod sila modagsa.
Mga kapuso, inyo makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan dinhi sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na nasa gawas sa nasod nga nagisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Nalsaro. Og 45 ka adlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.